gitara at ang kayayang lira. Imanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manao sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo nga mohari unta ang gugma, ang gahom o mga grasya ni Kristo sa kalibutan, labi na gyud sa mga nasod nga karon nagkagubot og dinhi sa atong nasod magkahiusa na gyud ta ang atong mga political o mga church leaders. Iampo sab nato ang nakighiusa og nahigugma kanato dinhi ang atong mga benefactors and donors nga unta tagaan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang ikinahanglan, labi na ang kalampusan sa ilang mga tumong o mga pangandoy o mga buluhaton sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan pun-a ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpakigsulti sa mga tao nga nagbaton sa Espiritu. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo ingon nga mga tao niining kalibutana ug ingon nga mga bata pa sa Kristohanong pagtuo. Kaniadto gibuhi ko kamo gatas ug dili sa gahing pagkaon, kay dili pa man kamo andam niini. Ug bisan gani karon dili pa man kamo andam sa gahi nga pagkaon, kay nagkinabuhi man gihapon kamo ingon nga mga tawo niining kalibutana. Kay dili ba ilhanan nga kamo mga tao gihapon niining kalibutana ug nagkinabuhi subay niining kun anaa pa kaninyo ang kasina ug panagbingkil? Kay kun usa kaninyo moingon, dapig ako ni Pablo, ug ang uban moingon, dapig ako ni Apollo. Wala ba kamo magkinabuhi ingon sa mga tao nga kalibutanon? Kay kinsa bagod si Apollo? O kinsa ba si Pablo? Kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-agak kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios kanamo. Ako ang pagpugas sa binhi, si Apollo ang nagbisbis sa tanom,
apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Ang nagpugas ug ang nagbisbis dili importante. Ang importante mao ang Dios, kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Walay kalainan ang nagpugas ug ang nagbisbis. Ang Dios moganti sa matag usa kanila sumala sa iyang nahimo. Kay kami mga kauban sa buhat nga nahiusa pag-alagad sa Dios, ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mauusab ang balay sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang nasud kansang Dios mao ang Ginoo. Ang katawhan nga iyang gipili alang sa iyang kaugalingong kabilin. Gikan sa langit mitan-aw ang Ginoo. Nagatanaw siya sa tanang katawhan. Bulahan Ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. gikan sa iyang dili matarog nga trono, nagatanaw siya sa tanan nga nagapuyo ibabaw sa yuta. Siya nga naghulma sa kasing-kasing sa tagsa-tagsa. Siya nga nahibalo sa tanan nilang mga buhat. Bulahan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Kay diha kaniya nalipay ang atong mga kasing-kasing. Diha sa iyang balaang ngalan nagasalig kita. Bulahan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Hallelujah, hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Mibiya si Jesus sa sinaguga ug miadto sa balay ni Simon. Miadtong higayuna gihilantan ang ugangang babay ni Simon ug gisultihan nila si Jesus bahin kaniya. Miduol siya ug mibarog
sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton o gipapahawa niya ang hilanat. Gihuwasan ang masakiton o diha-diha mibangon siya o misilbi kanila. Sa pagkasawumsom na ang tanan nga may mga higala nga masakiton sa nagkalain-laing balatian, midala kanila ngadto kang Hesus. Ug iyang gitapion ang iyang mga kamot sa tagsa-tagsa ug giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tao nanggula usab ang mga yawa nga nagsyagit, ikaw mao ang anak sa Dios. O gipinahan sila ni Hesus sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Hesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tao ug sa diha nga hikit-an na siya, ila siyang gipugngan sa paglakaw. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa mga sinaguga sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gahisgot si San Pablo o duha ka klase sa magtotoo, na ay magtotoo nga makahimo na pagkaon o gahi nga pagkaon, na asay magtotoo nga gatas pa ang ipakaon. Mao ni ang level sa atong pagtuo. Mura sad ni siya o atong lawas ba ang pagtuo. Mag-anam siya kahingkod niya na say uban nga luli dragyod di gyud mo hingkod, no, na muna gitawag nato og mga sa may tawag ana kanang dili gyud mo mature ba kanang mongoloid ang sa tawag ana kanang mura bitag di gyud makuha ng ilang kabuot, di gyud mo hingkod, di sa gyud nimo matudluan kay mura ra gyud sila bata. Doon na sa uban ingon ana, gitawag na siya incapacity. Nakaron sa kinabuhi ni Kristo, gipakita niya din his kalibutan unsa di ay ang pagtuo, unsay mahimo sa pagtuo ug unsay himuon sa mga taong magtotoo. Ang una niyang gipakita nga magsigi gyud lakaw-lakaw sa tibuok kalibutan. Muna ang iyag yung misyon, ingon siya, adtuon ako ang tanang dapit kay ako silang sangyawan. Ang misyon po niya sa iyang mga apostoles, isya panglakaw mo sa tibuok kalibutan. Kalibutan yun ang gitanaw, dili lang liluan. Di ba? Mausad ang gisultis Ginoo pag Book of Genesis, katong iyang giminyo na ang babae o lalaki, ingon siya, sanay mo, lugpa ninyo ang tibuok kalibutan. Kalibutan yun. Dili liluan, dili Pilipinas lang, dili Amerika lang, dili Europe lang, dili Canada lang. Kalibutan, usag yun ka kalibutan. Nindot, no? Og mao ni ang hingkod nga magtotoo. Kana bang ang iyan ang tan-aw sa kalibutan murag usa ka lawas. Gani si San Pablo dinhi sa unang pagbasa ingon siya, unsaon pagkahingkod ninyo magsigi pa mo og pili-pili og tao, nay uban mo ingon kuno dapig ko ni Apollo. Kanis Apollo usa ni ka magsasangyaw sad nga murag puparihasan ni San Pablo ka maayong musangyaw. Pero nag-una si San Pablo. Ingon siya, ang uban sa ninyo moingon ako si Pablo or dapig ko ni Pablo. Ang usa dapig sa Ginoo. Di ba sa ato din is Pilipinas,
Naamo na ano? Ako mo ni akong partido. Kani akong partido. Nya nganlan dayon ta. Ako anday ka. Ako anday ka. Mao nay mga gitawag og mga bata sa pagtuo. Mao bitaw dinhi sa atong simbahan, dinhi sa atong parokya ba. Pasalamat gyud ko nga murag nakahatag ta og pamaagi aron muhingkod tas pagtuo sama aning atong pamaligyag slat. Tibuok kalibutan, kutob sa namati nato nakabati pinaagi sa social media ug ang tanan sad nga manimba dinhi atong giimbitar palit mog slat. Kay ang tuas Canada, tuas Amerika, Australia, Japan, Europe, Saudi, Hong Kong, bisag asa, Luzon, Visayas, Mindanao, kutob sa dunay hingkod nga pagtuo mipalit og slat. Nga naman, mibati sila nga sila kabahin aning maong simbahan. Nabitay ning istorya nako ba, Father, sige man kagtabang sa mga laing parokya ngadto pa sa gikuas diocese nya sige makag-ingon nga naapa kay project diha simbahan. Nganong di man na nimo unahon, nganong na may panahon nga imong hunongon ang imong project nya tabang ka didto Bishop Chupilo Kamomot nga Thanksgiving. Gihunong na sa nimo imong project diri, tabang na podcast kapilin niya. Ana, nganong inana man imong kuan nga ni apa may panginahanglan dinhi musabot ra na sila. Ano ikaday sa ligan? Sakto no? Brad Loloy sakto no? Oh, ni atong finance officer Brad Loloy. Sakto kayo eh. Nya ako dayon siyang gitubag nako. Ang tan-aw manggod nako sa simbahan nga ang kining atong parokya ug ang parokya sa butang natos Manghilaw ug ang didtos kang Bishop Chupilo Kamomot nga activity ug ang kapilinya apil na lang atong gitabangan nga simbahan didto sa nasa Suluhulo, naapa didto sa Masbate, naapa sa laing mga lugar, ang seminaryo, ang monasteryo sa mga madre nga ato sang tabangan. Nakuha man ay kalainan, murag usara man ta, maora man ning simbahana. Mao na pwede na to hunongon dinhi kay itabang didto ang atong paningkamot pananglitan sa kapilinya tungod kay usara man kita kasimbahan. Mura ra man ta og dunggan og tiil. Usahay ang tiil mo hunong tungod kay di nakadungog ang dunggan, di ba? Di mo padayon og lakaw ang tiil kay wa na siya nabati. Tay saragod, asa naman ta? Hunong sagod, di ba? Kay ang dunggan wa na nabati. Ang mata dili sad lain sa tiil og sa kamot. Dunay panahon nga ang kamot ug ang tiil mohunong kay ang mata di na makakita. Kakuha mo? Ang mata sad mohunong sa tan-aw, kita panalitag chicks ang pare na magsigig tan-aw sa chicks bang pare kay ganahan biya mi ana. Tan-aw nga to. Uy, natunok man ang tiil kay kadanghag lagi kanang sige nagtan-aw dito, nakayatak manuon og lansang, natunok ang tiil. Unsa may buhaton sa mata, mohunong og tan-aw dito kay mututok, uy ay naunsa man dinhi di am dai lansang. In short, og usara ta automatic tang magtinabangay. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna siya imong tan-aw usarata. Ingna ano. Pasabot og wa ko'y bugas, tagae kog bugas. Ayaw kog pautanga. Kay kun imo kong pautangon, pasabot lahi din ang imong kwarta kaysa ako, lahi din ang imong kinabuhi kaysa ako kun imo kong pautangon. Mo nang imo kong paninglan hangtod mag-away na ta. Di ba? Pero giisip pa na ko nga ikaw o ako, parihara, unsa imong panginahanglan nga ni ako'y ikahatag, akong ihatag nimo. Muna ingos Kristo, love your neighbor as yourself. Meaning, kamo, kauban mo sa akong self, ako sad kauban sa ko sa inyong self. Nya inyo di kong pautangon, muingon di ang mata, o tiil, nitanaw na ko nimo ha, nitabang na ko nimo tanaw. Na akay utang nako nya mingo sa dang tiil ako ha ako bayay nilakaw aron maduol kas imong gustong tan-awon na asa kay utang nako bayre ko ana di ay nya mingo sang baba sige baya kog usap kapoy kay usap
aron ikaw tiyan naa ka dihay masud nimo kay gigutom na ka diha, na kay utang nako ha, bayri ni. Mana day? Mao na. Mao na mawaon ta ning envy, kaning pag-isipay, kaning pag-iyahay, ug kining panag-away, ug kining gubat. Unsa may gigamit sa Ginoo? Grasya, gahom. Iyang gipakita dinhi sa atong ebanghelyo na bisan kanang hilanat, kanang mga giyawaan, kanang mga masakiton, hikapon ra na niya, maayo ra. So unsa may gisangyaw ni Kristo sa tibuok kalibutan, nga ingon siya, akong sangyawan sila nga ang gingharian sa Dios ni ana. Unsa may gingharian sa Dios? Kalinaw, kalipay, panaghiusa, o kining kaayuhan sa atong mga sakit. Pasabot, og naay Ginoo, mawagtang ang atong kabalaka o kahadlok. Basta naay Ginoo. Muna, isangyaw na to ang Ginoo sa tibuok kalibutan aron mawagtang ang kahadlok. Tanawa unsa ray gibuhat sa kalibutan. Gihadlok ta. Kani ding nagtap-tap ta karon. Unsa man ang kahadlok? Kana bang hadlokon ka unas tanan nga masakit? Kinsa dinhi ang dili mahadlok masakit asa kabot. Ade usa din na mahadlok. Kamong tanan hadlok. Awa na kuha na mo siyawa. Nganong mahadlok man kang masakit nga kun naay Ginoo ayoon ra man imong sakit matud pa sa atong ebanghelyo. Giayo ra man. Ikaw nya pa og dili maayo ay sagda ilag mamatay ka. Ngano man wa baya mohunong si Kristos kamatayon. Unsa may laing sangyaw sa gingharian sa Dios nga ang kadtong mga tao nga nasud sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan tuanay giandam nga puloy-anan sa kalipay nga way katapusan nga mao ang langit. Mao na ang atong tubag sa Salmo. Unsa ti tubag na to Salmo? Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ngano man dili mohunong sa kamatayon ang ilang kalipay. Tuay sumpay, maguol kag masakit ka dinhi, tuay sumpay. Maguol kang mamatay ka dinhi, tuay sumpay sa kinabuhi. Pero siguro alang nga nabilong kas gingharian sa Ginoo. Kinsa may mabilong? Matured sa pagtuo. Kinsa may matured sa pagtuo? Why kahadlok? Di mahadlok masakit, di mahadlok mamatay. Mao na nga itong mga martyrs, ilan ang gipakita. At tanawa karon, gihadlok ta aning COVID, nga mopatay kuno nato. Mao nang sige tagtap-tap, pero unsay gipangayo sa kalibutan? Budget. Binilyon na budget. Ana pa magani usa, kada na ang gihadlok ta, katawanan kay tanan. Kaning COVID di man ni nato makita. Kay kana magong hadlokon ka kana magong di nimo makita. Para gud anang gagmay patang bata sa ignaog na arabay ungo dia labantay ka gyud. Sige sindig naog nay ungo diha. Kita na day mo ungo. Kamis unap ay mo pagduaan ng sipol, ay mo pagduaan ng dagom, ay mo pagduaan ng sundang. Masamad gani mo mugawas ra ba ng pari ng wayo. Kapila naman ko nasamad akong gitutukan, wagi pare ni gawas nga wayo. Nahimo na lang kong pare, naalagya pong kuyo. Ang in short, kanang pagpanghadlok, kana bang dili nato makita, hadlokon lang ta. Nya kuwang tas pagtuo, mutuo ta ana, gitawag na siyag tuo-tuo, superstition, superstitious belief. Kanang superstition, hadlokon kas dili nimo mapruibahan. Gibarang ka na, nagburot imong tiyan. Gibarang, nga, liver cirrhosis naman di ay. Gibarang ka. Muna, budget dayon. Palitan ni, paghikay. Budget. Pirmi yung mo pauli. Kining atong kahadlok, ang ato yung suporta aron mawa atong kahadlok, kwarta. No daingos Kristo, you cannot serve both God and money. Ang kwarta, kung gusto gani nga mo govern nato,
Gusto siya nga mo atong higugmaon, hadlokon gid ta niya. Mo nang mahadlok kang wa kay kwarta. Hala, ilog yun kwarta, hangtod na lang nagpinatyanay na ta tungod sa pag-ilog anang kwarta. Kay ang kwarta, hadlokon ta. Ayaw trabaho, wa na gyud kay kwarta. Hala, sigig panganak, wad agyo kay kwarta. Palaygit, inom og pills, inom. Pagkondom, pag-ayudi, kay na, wa na gyud kay kwarta, magdaghan ka. Napaingon overpopulation kuno ang kalibutan, lain na sa ning pagpanghadlok, overpopulated. Tinuod ba nga overpopulated ang kalibutan, pasapot nagdasok na tagmaayo? Uy, ang kalibutan is over-corrupted. Kung sa may sign sa corruption, na ay mga tao nga mutigom og dako kayong bahandi siyarang usa, samtang ang uban wa nay makaon. Sige, simple arithmetic. Net worth tibuok bahandi sa kalibutan, pila? I-google ninyo, naman sila measure diya. Sa akong katapusang pag-google, moabot ko noog mga 400 trillion US dollars. Mantingal ito? Muragin ana. Nasayop lang din ko. 24 trillion ba to? Basta trillion, niya ang mga tao, 7 billion. Bisag ibutang lang na to 100 trillion dollars ang net worth. I-divide nimo sa 7, tagpila ang 7 billion, tagpila ang kada tao. Imagine na lang. So di gid unta ta maglisod kay dako man ang net worth, no? Basta di tumuobo sa 200, limot lang ko. Trillion ha, wa maghisgot og billion. Ni ang tao billion ra. Pero naay usa ka tao nga nagkupot niya mga 1,000 ni sila kapin. Ang number 1 ani nila nga billionaire nagkupot iya ra gid ang kaugalingon 300 billion dollars. Iya ra na. Siya rang usa 300 billion ang iyang gikuptan. Pila ka kabuktaw ang nawagtangan sa ilang share tungod sa iyang pagkupot ana niya. Sige paginisiyag padato og kini sila mao'y nagsigig hisgot nato nga overpopulated na ta. Over-corrupted, siging higugmaan ng kwarta. Ako gadudam sa gaikuaning lain na sang pagpanghadlok, di mangyapon na ito mapruibahan. Global warming, climate change. Gaduda yung kuaning di ni tinuod. Kung sa maro'y gibuhat sa mga banggiitan, aron mo haom anang ilang global warming o climate change, gimanipulate nila ang nature using the power of kaning internet or kaning kanang satellite nga gi-control sa computer. Kana mo tuo ko ana nga maka-create silang mga baha, maka-create silang mga bagyo, mga linog nga ilarang mugna. Pwede man na kay ilamang ma-manipulate ang power of nature. Pinaagi ron sa atong technology. Mga bright man kay na sila, mga scientists na way pagtuos Ginoo. Nya gihadlok dayon ta. Unsa naman sa isunod nga isulti? Budget na sad. Budget for climate change, budget for global warming. Asa man ta mamalit? Adto gyapon nila. Sus, negosyo, kwarta gihapon. Mao na ni hari ros kalibutan ang kahadlok. Ang Ginoo nag-ingon panglakaw mo tibok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Basta naay Ginoo, wala kadang hahanapin pa. Bisan pagmamatay ta, bisag matapos pang kalibutan, to ay giandam nga lain nga og permanente nga puluy-anan. And that is heaven. O bulahan ang nagtuos Ginoo. Bulahan ang wa mahadlok sa panghitabo sa kalibutan. Ilingian na imong tupad. Nya, unsa man ka? Wa na kay kahadlok. Nya kisa man tong di mahadlok, unsay iti mailhan dinis atong simbahan kusog mamalit og slat. So nga torong halin gamay pa man itag halin sa atong dopes as of yesterday 3,396 na atong halin. Pakpak, salamat kayo.
Ang ato sang SBF MP karon ra ba ning September 5 nato gamiton 934 slots na atong halin. Oh, pakpak. Sa DOPS napay available nga 51,604 ka slots. Ang atong SBF MP kay kutob ra man ni karong September 5 na analay 1,066 ka slots. So pamalit na mo aron mahumanda yun ato dayong mahatag ang mga bugas ngadto sa atong mga kaigsuonan nga tuan tao nagpuyo sa kabus nga kahimtang dinhi sa atong parokya. Ato silang panagaag bugas aron makahibaw sila nga bisag di pa kamo trabaho ang Ginoo naghuna-huna nimo. Labaw na gyud mo trabaho. Magkahiusa lang ta wa gyud gutom. Pero di na ta magkahiusa daghan ang magutman. Kung magkahiusa lang ta, maayo gining ato mga sakit. Kung mahigugma lang ta sa usag-usa, mawagtang gining atong kakabos. Pero magsigi gani tag-away, mga matay gid ta padung sa impyerno. Nya mao ni ang maayong balita isip parokya, isip simbahan, isip mga magtotoo. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, sama kita sa mga tao nga nangita og kaayuhan nga giayo ni Kristo. Busa, masaligon kitang muduol sa Dios ug moingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan dinhi sa kalibutan nga magmadasigon kining mopadayag sa gugma ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod nga magmatinud-anon sila sa pag-alagad ug maglantaw sa kaayuhan sa tanang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanatong tanan nga ania karon dinhi nga ang espiritu sa pagpasaylo ug pagpakighiuli maoy maghari sa atong kasing-kasing ug huna-huna, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga masakiton ug mga gikapuyan nga ila nang masinati ang gugma sa Dios pinaagi sa atong pag-amuma, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga kalag sa matuuhon nga mihalina nga ila nang makita ang kahingpitan sa kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. O Dios, bantay ug agaka kami kanunay subay sa imong kabubuton, sayod kami nga ang tanan namong gikinahanglan nagikan kanimo. Amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our
Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magadala unta ngari kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kadunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang among gihandom karon, ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Ama namo, nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunualuwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, hanggang umugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo, Way sama ang gugma sa Diyos sa langkanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa tao gipapas, pasay lugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang tugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos mamatia, kanunay maghari siya. Ginoo, inaon imong pamatiyo. magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi, gikan sa imong lamisa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung di ta magpadala sa kalibutanong kahadlok. Atong praktison ang hingkod nga pagtuo, mutuo ta nga ang Dios maoy tag-iya sa tanan, ug ang kamatayon dinhi sa kalibutan dili maoy katapusan. So salamat sa mga mituo nga ang Dios mao gyud ang atong sundon o nahigugmang namalit sa atong mga slots. So ako nang ikaingon kaganiha sa atong dopes nahalina na tag 3,396 na apay 51,604. Dali raman kita ning mahalin kon kitang tanan mahigugma sa simbahan dili sa atong panudlanan. Unya ato sang pasalamatan ang namalit para sa atong SBF MP nga tong i-celebrate sa atong 9th foundation anniversary karong September 5. So nanatay halin nga 934 slots na apay 1,066 ka slots nga available. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutares hostia, eceli pandes hostium, ila primor
Kristo